karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Kami nga pa din hisapay. Unsa ka kuno pa uli lang ako dito nila ni Mama. Maayo kay ikaw ginuunan ako nakita, Alexa. Hain karon si Ian. Huwag ko mahibaw kung hain si Ian. Ayaw pa makak. Nakakita kay niya akong danga cellphone? Oh. Ni-adin niya ang inyong video ni Ian. O ako na nang ipa-trending sa Facebook. Lira! Oh, ansa man? Itok-mod na sad ko nimo? O sige. Itok-mod ko. Kay dunggabo na giti ka. Wa ko yun una nga itukmod ka. Pero muhangyo lang ko nga dili ni mo iangin si Ed. Masakiton siya, Lira. Sa ato pa, gitaguan ka din ninyo si Tito Ed. May gipati siya, Lira. Dili niya makaya makita ka ng maong video. Dili niyo mahimong taguan hangtod sa hangtod si Tito Ed. Mahibaw gid siya sa inyong gibuhat nga pagtraidor niya. Nagtuo mo? Nga nagkomedya ko sa kong gisulti nga ibulgar na ako ang inyong kabuang ni Ian? Nga bang mamugos man ka nga mahimong asawa si Ian? Nga wa man siya gusto nga magpakasal nimo? Wa kay labot. Doon na gid niligon nga katarungan, Lira. Dili na lang ta maglalis. Ako na ning ipost sa inyong hawak ni Ian. Ayaw! Mahadlo ka man lagi. Di lang ko gustong may mahitabo ni Ed. Kung dili ka gustong doon ay mahitabo ni Tito Ed, tawga si Ian o papauli asya din hatagan ti kago sa kaoras. Gano'n dili man ikay matawag ni Ian. Dili siya mo tubag dako. Gawas pa. Ikaw ang iyang kabit. Kinahanglang magsabot mo. Magbuwag mo o magpakasal siya nako sa huwes. Unsa men? Gusto kang i-post na nako ning inyong video? Sige. Tawagan ako si Ian. May nanawag na sa... Si Alex, saram sa din nanawag? Anong nanawag ba sa balik? Bossing, kinsa naman sa nang nanawag? Binoy, tubagan na kay si Alex na. Hala, no? Ako di ay mo si ikaw. Hello? Hello, Binoy? Naba si Ian di ha? Di aman mamalix, ha? Ngano nanawag man ka? Binoy, patubag ka si Ian ako. Kuan, ako raman ko na makiksulti ni mo. Di man siya gusto nga makabati sa imong tingog kay na maglain gyud ko nung iyang kabuhi. Kinahanglang magkasulti mi si Ian, Binoy. Emergency ni. Oh. Hello, Binoy? Binoy, patubag ka si Ian. Unsay gusto ni mo isulti? May problema ta, Ian. Unsa man ang problema? Nga nasa bahay si Lira og may dasyang dautan nga balita. Unsa man ang balita? Iyan, may lain siyang kopya sa atong video. Unsa? Kung mao na, doon na giday siya'y kaabag ining iyong kabuang. Ado na, ang nagkuha sa atong video. Og niya siya karon sa bahay, kay iyan ning i-post ang atong video, Iyan. O kung makita ni sa imong amahan, posible nga tinuod na gyud siya atakihon, Iyan. Ilabi na nga friends na Lira ang tanang tao sa kompanya ninyo. Nabuang naman yung bayhana. Ato ba nga siya? Pauli karon dayon diri sa bahay, Iyan. Unsa?
Papaulion ko mo diha. Oo. Tungod ka na peligro ang imong amahan, Ian. Sige, sige. Igna ng bayhana nga mupauli ko diha. Karon dayon. Unsang oras ka maabot? 3 ka oras gikan karon. Bye. Bye. Kayo na yung ilabay sa tulay ining lira eh. Unsa man na emergency nga gisulti ni Mamalik sa bossing? Si Lira Binoy. May kopya dahil sa video na mo ni Alexa. Posible nga daghan pa siya kopya. Ug iya ning ipakatap sa social media. Agoy, paktay na gyud ni bossing. Makakita ra ba ko ni Papa nimo nga magsigig scan-scan sa iyang cellphone kung wa siya lingaw? Kinahanglan mamaulit sa bahay, Binoy. Unsa? Mao pa gani atong pagpahiluna din Unya, mamauli na dayon ta? Kinahanglan ato bangon ako kini problema. Patak-o mo na kung baba ni Lira. Aron mo takom ng iyang baba. Magpakasal yun kaniya. Sige na, andaman na sakyanan. Unsang orasa mo pa ulis iyan? 3 ka oras gikan karon. Musunod na gid siya nimo, no, Alexa? Nagdako na gid ang inyong relasyon. Ayaw hatagig nilad nga kahulugan ng naa sa video. O ganong dili man. Gusto ka mo tanaw pag-usab sa inyong romansa ni Ian? Please, ayaw na nagpalik-balik ka. Oo, nga naman. Mag-guilty ka sa inyo sa? Una sa tanan, dili na nako sa Lira. Tungod kay nakita gyud nimo nga gitukmod nako si Ian. Nagpasabot ni nga wa ko makagusto sa gibuhat ni Ian nga pag-akos o paghawak nako. Pero di lang ko gustong gubon nimo samot ang relasyon sa amahan ug anak. Gubuon ko gid sila kung dili magpakasal si Ian ako. Nagtuo ka ba di ay? Nga kalipay nagpaabot nimo sa unahan. Kung pakasalan ka ni Ian. Wa ko'y labot kung mahalon ko niya o dili. Ang importante na ko, nga mahimo kong tipik sa ilang panimay. Og ako ang muhatag nila o manununod. Klaro na kaayo, Lira. Kwartang nagtukmod nimo aron mamugos ka nga pakaslan ni Ian. Hilom diha! Wa ka nilabot sa kong tumong! O sa may labot? Kung makabaton mi og anak ni Ed, may chance paghihapon niya ang among anak ni Ed ang makasunod sa ubang katigayunan ni Ed. Nangambisyon ka sabdi ay. Wala sa kundo ko, pero posibleng mahitabo ka na. Tanawon ta na mahitabo, Alexa. Siguro alang yun nga moabot karong hapon si Ian. Kay kundili, karong hapon, pistahan na sa tang trabahantes kumpanya ang inyong video. Kalabat sa kong Bossing, amayo gyud nga buhaton no. Kinahanglang makuha ang tanang kopya sa inyong video ni Ma'am Alexa. gusto ka, Binoy. Pero, kinsa man ang kuhaan ako ini? Katulaging James. Klaro kayo nga katong James ang utok sa pagkuha og video ninyo ni Ma'am Alex, ha? Sa ni na kong tanan. Kamao na lagi kang muangkon og sa bossing. Sa una, permigyong laing tao ang sad-an sa mahitabo sa imong kinabuhi. Nauna-una na lang kong maayo ang mga panghitabo, Binoy. Unya, unsa may plano nato ini? Ato bangon si Lira. Pero sa dili pa, kailangan may bawa ko kung hain karon sa Papa. Si Ian kining nanawag. Si Binoy na sa tinghalang iyang gisuko. May nalimtan tingali siya sa pagsulti nako. Hello? Naba si Mondol si Lira. Uwa, Mayo. Padaw na may diha ni Pinoy. maayo. Di kulbaan ako sa lihok ining Lira, Ian. Desperada na kayo siya nga mahimo ni mong asawa. Sige. Mga 2 ka oras na lang. O moabot na media sa bahay. Pero
Sortihin ako. Kunhain karon si Papa. Kinsa man yung kauban, ha? Tuwa siya sa probinsya og wa ka makaila siyang kauban karon. Mahimo ra ba siyang matawagan? Makiksulti ka sa imong amahan. Oh, Og unsa man ang imong pagkiksultihan niya? gusto akong mangayo pa sa ilo niya. Okay. Mahimuran mo siyang tawagan sa phone. May signal ra sa iyang nahimutangan karon. Salamat. Sige. Paabot ako des, bye. Sige. Bye. Unsa man kay plano ni Ian? Binoy, ihunong kini sa kinan. Oo, bossing. Layo pa man ta sa syudad, bossing. Manawag lang ko ni Papa. Kinahanglang atubangon ko ang akong sa kong amahan. Binoy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!